Mga kapuso, this morning makising along and ma-inspire ta sa istorya sa usa ka family nga gidedicate ang ilang mga God-given talents sa singing ngadto sa pagkanta ug pagdaig sa Ginoo. Sabay tang ila-ilahon ang singing family ug ma-amaze ta sa ilang talento kauban si Ma'am Marisol Kapinpuyan from Kapinpuyan family. Ma'am Sol, good morning ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Well, I'm good and good morning sa tanang mga avid viewers of GMA Regional TV. Maayo kay nakakasaktong kahimtang ron, ma'am. Pero una ta mo padayon sa atong interview. Pwede ba ko pasample gamay una nimo sa imong singing prowess? Oh, pressure. But anyway, yes. Okay, here goes. Till I met you, I knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Alright mga kapuso, certified singer GUDI si Ma'am Sol. Tuod ma'am, ang inyong family, ang Kapinpuyan family is really a family of singers. Paunsa ba ninyo na diskubriyan nga daghang miyembro sa inyong pamilya ang mangantahay o kinsa pod ang nag-una nini? I used to be a member of a glee club sa school, and my husband is a member also of a church-based nga choir. And then when we had children, wala gid na mo actually tuyuan nga tudluan sila og kanta or they should be linked into music also. Pero nakuha na lang no nga because people expected nga ay gakanta ang mga parents so ang mga anak monganta sad so sige papila to contest so dito nagkahinay-hinay dito nag-start nga ay di yabag akong anak pwede di ay makakanta so ingat to ang start. Grabe, it runs in the blood UDI. Ma'am Sol, asa pud ba sagad mo ga-perform as a family and unsa pud sagad nga kantaha ang inyong ginakanta as a choir? Yes, every Sunday we sing sa church no sa simbahan. So that's usahay na yung mga Sundays nga twice mi mo kanta and then we just recently had our concert. It is a benefit concert para sa mga bata sa Calabrian Children's Foundation and salamat kayo sa Ginoo because it was a great success. My husband and I are members of a religious community sa Catholic, no? And then one of my children, actually my son, my second anak is into church so much. And then he asked me if he could learn to play the piano, but actually wala gid na ko siya na pa-eskwela because natudluan siya sa iyang teacher before and then more of a self-taught, self-learning ang nahitabo sa iyahay. And so dito na dayon nagpadayon nga he asked me to assist or magtudlo sa children's choir and eventually the children's choir ang mga bata nang dagko na and so yes, that's why na mas prefer na mo ang choral singing or choir singing sa simbahan. Nindot gyud di ay pod ang inyong venue since paghalad sa bugkanta o pagdaig ngadto sa Ginoo. Pero Ma'am Sol, unsa pod ba ang nahimong sekreto sa inyong family nga kamo mangyud tanan mga maayo manganta? Aduna pod ba mga coaching o practices nga ginabuhat? Actually, kung kami lang sa family, wala gyud no, walay voice coaching, walay formal, but when we merged into different people sa choir, of course, kinahanglan gid siya og rehearsals like twice a week and then kinahanglan kayo ang unity and of course ang pinakadako nga factor nga naka-bond us together is ang prayer good and paghatag og pagdayeg sa Ginoo. Naku, para sa mga gusto sa mahimong singer, Ma'am Sol, sama sa inyong family, any words of advice nga pwede nimo mahatag ngadto sa atong mga kapuso? Yes, sa mga
families out there who would like to engage into singing, just enjoy lang every moment of singing. And of course, kinahanglan gihapon ng mga practices and rehearsals kay dili man gid na mahimo og maayo kung dili nato practice on sa sigingon pa nila, practice makes perfect. And mao lang to. And kinahanglan respetuhon ang mga limitation sa usag-usa. Muchísimas gracias. Daghang salamat, Ma'am Sol, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Padayon kamo sa pagkanta. Amping kanunay! Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.